sa atong kinabuhi na agitay kaalam kay part ni sa atong pagka-image and likeness of God. Pero kung dili nato ni siya maatiman, musapaw pod ang pagka-image and likeness nato ni Satan. Kining atong dautan nga mga taras, dautan nga mga hiyas isip tao. Muna sa atong unang pagbasa, gibutang diri ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Efeso nga binilanggo ko tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo. Nya pasabot niya nga bahalag mabilanggo, bahalag magantos basta ang nag-alagad tas Ginoo. Muna ingon siya, mag-awhag ko ninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios, ug unsa maning kinabuhia kay kitang tanan gitawag mas Ginoo, kaning mapaubsanon, pagmaaghop, pagmapailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay, paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu Santo, pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. Kining panagdait, kining kahiusa, mahitabo ra gid ni kun ang matag usa nato muila nga gitawag ta aron maghigugmaay. Gilingay mong tupad ing naning kamot kag higugma, o naningkamot ta nga higugmaon. Kana bang gusto ta nga kitay higugmaon, dili kitay mo higugma. Naningkamot ta nga kita maoy sabton kaysa kita maoy musabot. Naningkamot ta nga kitay tagaan og pailob sa atong isig katao, pero kita dili ta muhatag og pailob o kaha pasaylo. Muna ang atong tubag sa Salmo naghisgot, Ginoo mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Diha unta sa matag usa nato makit-an unta natong naong sa Ginoo. Kamong mga asawa, nangandoy ba mo nga makakita sa naong sa Ginoo diha sa inyong mga bana? Nandoy mo? Way tingog, mga bana, nangandoy sad mo nga makakita sa naong sa Ginoo diha sa inyong mga asawa. Mga ginikanan, nangandoy mo makakita sa naong sa Ginoo diha sa inyong mga anak. Mga anak, nangandoy sad mo makakita naong sa Ginoo diha sa inyong ginikanan. Mga managsilingan, nangandoy mo nga makakitag naong sa Ginoo diha sa inyong silingan or diha sa inyong office mate, sa inyong classmates. Or anhira kita mura kunuhay makita sa naong sa Ginoo dinhi simbahan panahos misa. Muna ang pare mura Ginoo inig abot sa misa kay magsulob kog ingon ani, mura jud Ginoo. Nya buutan kay naong. Nya inig abot naghuman ang misa, lain ay gipangandoy ang naong sa kalibutan. Mao na nga bisyo diri, bisyo dito, away diri, away dito. Kumusta ka nga ato mga leaders, labi ng ato mga political leaders? Nangandoy baka sila nga makakita sa naong sa Ginoo diha sa ilang mga kaning dumadagan o kaning mga isig ka politisyan. Kanindot unta kung maunay ilang pangandoy kaysa murabitag mangandoy sila nga ang ilag yung kaugalingon maoy mahimong murag Ginoo, naa nilang gahom, naa nila ang authority. Munang ningon si Kristo sa atong ebanghelyo, mga tigpakaaron ingnon kamo kay may kay mong mubasa aning mga lakat sa panahon, kanus amo uwan, kanus amo init, may naman kay taana karon, kanus amo bagyo, kanus amo linog,
Ana na naman ganit tayo mga scale ana. Di man na siya ngilad kay knowledge man na. Pero matod pa ni Kristo nganong di man mo kamaong mubasa sa dagan or sa timailhan sa panahon gibase sa atong binuhatan. Ug unsa man nirong atong basahon nga kun musud gani nang sala sa atong kinabuhi na ay impierno nga nagpaabot nato. Muna matod pa niya diri samtang nagbiyahe pa mo kung gikiha ka tungod kay nakasa ka, gikiha ka samtang nagpadong pa mo sa korte, pakiguli na lang aron mawagtang ang sala. Pakiguli gitawag na natog amicable settlement. Di na lang nato abuton gyud ngadto sa korte, mag-hearing gyud. Nya karon atong i-post sa social media kana mga hearing nila diha, magpakauwaway sila, mag-insultuhay, hugaw na kay tag mga naong siging away. Asa man nimo sangko malusno ang atong kinabuhi, isip mga nasod, isip Pilipinos, musamot ang atong kalisod. Nya ang pinakangilad gyud maimpierno ta. Kung maghimo ganitag sala, ang resulta ana maguba yung atong kinabuhi. Kung magpakasa ang bana, guba ang ilang pamilya. Pakasa ang asawa, guba yun ang pamilya. Kung magbasol ang bana, mubiya sa sala, mag-anam sa nagkanindot ang pamilya. Una ka nabitang na mo ingon ako, pader, unsaon ako ni pagsulbad, gubot kaya mong kinabuhi, daghan kaya may problema, pader. Galibog kong asa ko sugod, pagsulbad sa problema. Nako ay, so sayon na kaya na, sugdi na sa pagbiya sa imong sala. Na ba kay mga sa karon naa pader, biyain na. Ako sa dinis atong parokya, daghan kay tag problema. Kini mga slots, wa mahalin kayo. Kining atong mga project, wa patakabayad. Ani atong kumbinto, muna sige patagbaligya aning atong SBF DAG, tag 500 pesos, na patay mga 18,000. Wala pa lang kuroy update. Ang ato saan nga CTU-MM, naot puntang madali ni kahurot para sa dinato itukod og mga balay. Problema biasa ko ana. Pero unsa may atong ibutang sa unahuna, basta naa gani problema, unahag kuha ang sala. Ayaw pagmahay, ayaw pagyaw-yaw, ayaw pagka-judgmental. Muna ingos San Pablo, pag hiusa ka mo, naamantay usa ka espiritu, usa ka pagtuo, kanay atong sangpiton ang atong usa ka Dios. Nya unsa may resulta, makakita tas naong sa Ginoo. Kay matod pa diri sa atong salmo kaning second stanza, nindot sa ning highlight or nindot man kada stanza, kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit, siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis, siya nga wala magtinguha sa mga butang nga walay hinungdan. So kanimo atong isintro, kuhaon taning mga sala aron manindot ng atong kinabuhi. Kamo sang dili kay ganahan mo palit og slat. Ngano man, nasan mo isa? Ang pagkahakog, ang pagkaambisyoso, gusto lang yung mga kalibutanong butang, ang paghigugma ng kwarta, nga ang sugo sa Ginoo ingon magyud ayaw gyud naghigugma ang kwarta, higugma gyud ang pagpaambit sa kwarta. Gilingay mong tupad be. Na nakakita na ka Ginoo. Nya wa gani kakita sa Ginoo, wa ka kakita sa Ginoo, kuhaay mong sala. Matangtang ng mga tap-tap sa imong mata, kita din ka sa Ginoo. Ug mauna ni ang kalipay nga way sukod. Mauna ni ang tinuod nga kanang gitawag natog
gingharian sa Dios dinhis kalibutan. Nga kanabang makakita tas Ginoo sa tanang higayon, sa tanang dapit o diha sa matag tao.